Hello guys, how are you? Murag 100 years na tawa nagkita guys. Perting bisihan ni Ate Juna guys. Uy. Kinabisihan si Ate Juna guys. Karon di ay guys kay nakahigayon ta og vlog unya. Nakapalit ko og kuan ba ingon ani ba o kaning seed sa kangkong, aplan kangkong guys. Sige mag-uwan-uwan. Atuan ni siyang itagod kay para pila ka adlaw gikan karon makakaunta og aplan kangkong. Sukuyog ka dito sa gawas kay na ko'y ipang-andam nga mga kaang-kaang dito kay dili na to ibutang sa katong sayuta gyud atong ikaang-kaang ang atoang pagtanom ani. So, kuyog ta guys sa gawas. Magdataog kaning lingkuranan kay di magsilbig buhay lingkuranan guys kay kini ang atong hawak sakit naman kaayo guys. Oy, magsilid duko-duko. Diha ra ka all. Diha lang ka ha. Musunod unta si Uli oh. Di man siya kagawas kay sige alihan man namo ang portahan. Mo ni akong giingon ninyo guys nga gikaang-kaang na nato nya diha nato isabod ang atoang kangkong. Gamay la ato ang isabod kay para anam-anam mo nato para di sila magdungan og kadagko ba. Kani de ang ato ang tamnan guys kay tambok ni siya nga yuta. Sagol manggod ni siya kuan katong Carabao manure ba. Kana siya o. Kuhaan na to gamay ang yuta kay aron ini kagamot sa ato ang kangkong. Dili kay siya patigbabaw ato sang ilaw man bagamay. So sakto na siguro ni siya. Kana siya oh. So ato ang itagsa-tagsa dihagbutang ang atong kangkong. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some good days. So mauna na siya guys, dayon ato na pud siyang tabunan og nipis lang kay para dili kay siya malubong ba. Kani dai siya guys kay ako ning gisabod adtong unang adlaw tan-awa og gisak-an na og snail, da natagak lagi siya. Gisabod na siya nako atong usang adlaw. Unya kani karon ni siya ato ning tan-awon kung makaapas ba siya sa turok guys. Guys, nakapangayo ko og liso sa ako ang kauban. Kani ay liso sa okra. So kani mauna sad ni ato ang itanom karon para makakaon na sad ta og okra guys. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be
string beans guys. Upat ra ka buok akong gipangayo sa ako ang kauban. One eternity later. Guys, mauna ni ang atong tinanom nga aplan kangkong guys o dagko na siya guys. Makakaon na ta ani sunod semana or 2 weeks from now siguro guys makakaon na ta ani. Tubo na gyud guys. Naglahi na ang nibalik na ko pagkaplantita pero lahi na karon guys kay mga utanon na gyud ang ako ang tirada nga pagkaplantita guys. Kani di ay niya guys kaning bag-o ni na kong gisabudan sa aplan kangkong gihapon. Wala na nako gidungan tanan og sabod kay aron di magdungan og tubo. Igo mahurot ni nato ni kani ug mahurot ni natog utan guys naa na say magsunod ba kana pasensya lang di ay mo sa ko ang kamot karon guys kay hugaw kaayo kay nagtanom-tanom lagi ta. Dayon guys ang ato ang gisabod nga pichay ato ang pichay nga seedlings kay nitubo na guys so basin sunod semana atoan na sad na siyang ibalhin og kuan tagsa-tagsa para mutubo siyag tarong. Unya dinhi daing dapita guys ag atong okra naay nitubo na ang atong okra. Ag katuning akong gitanom atong niaging adlaw guys nga hinatag sa ko ang kauban bang seeds naay nitubo na siya. Niguho na siya napao na aksyon na siya guho. Nya ang diri pod on aksyon na sad siya guho. So kani siya dinhi is okra ni siya og katong string beans. Dugay siguro motubo ang string beans kay wala pa man siya niguho. Ang okra pag yun nagparamdam. Ako sa dieng ipakita ninyo guys ang akong tinanom nga tanglad, lemongrass guys ba. So nitubo na gid sila guys niya ni aksyon na siya glabong kay ang iyang mga dahon nanubo naman So gibutang na lang natug kaang kay aron umugamit ta dali ra kaayo siya kuhaon. Naaday tay giandam pila ka kaang naa guys mao ni ato ang balhinan sa ato ang pichay puhon. Inig balhin nato tagsa-tagsa sa ilang mga kaang guys. Ready na ni siya inig dagko sa ato ang seedling. Ang tutit.